Pagpangliki sa sitio o yuta sa sitio Riverside, Barangay Cantawan, City of Naga ang nasinati. Daghang mga residente ang apektado, gani may pipila nga gipanghikling na. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Kining usa sa mga balay sa pamilyang Nietes, kansang Panimay halos na puno na sa pagpangliki sa yuta. Bisan ang kisami sa balay, nang liki na usab. Sa pagbisita sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, naabtan sila nga ng hipos sa ilang mga gamit o baligya aron mohiklin. Dili na malakan ni. Pasabot. Ni iro ginis lawom, us-us ba. Yan diri sa sud na mo nabuak. Ang ilang balay may 2 ka kilometro ang gilayon sa dapit din unang nahitabo ang pagpangliki sa yuta. Usa sa timailhan sa paglihok sa yuta dinhi sa pipila ka bahin sa Barangay Cantawan, kining Dan nga sa una matong sa mga lupyo patag kini kayo apan karon pipila ka bahin ang nangliki na og makita usab ang pagpanghulpa sa pipila ka bahin. Sama lang niini nga kun sa una pantay gyud ni sila apan karon makita ang diferensya pipila ka inches gyud ang ilahang paglagyo sa maong parte sa Dan. Sama lang nini nga nagbulag na gyud di sila ug ang mga balay usab dinhi dapita ang uban ini gipang condemn na kini kun wala na gyud puy kay gawas sa nangliki na ni ang ilahang pipila ka bahin sa balay kini mga sementado nagdahirig da kini padung ngadto sa sapa. Bisan kining parte sa Metro Cebu Expressway ang nihulpa na ug daghang pagpangliki usab ang makita. Ganang usa ka bahin sa riprap sa Dan natangtang ang mga simento ug makita na ang dakong buak sa yuta. Ilawom niini nga daw nasusamag usa ka langob. Taas ni mamoy mga siguro mga duha sa mga kalimutan ang liki ani man pero di na mingon usa ra kalinyang liki ma'am daghan ni siya ma'am daghan ma'am di na ba Tingano ganito ko. di sa ako lang ma'am di ko expert aning kuan mama na pagtrabaho gani sa express highway ma'am di agad nag-trigger nga nang liki dos babaw ma'am kay tungod ang ilang pundasyon ni siyuta di sa ubos na nakuha ma'am ba Lagay hawlon kay tungod sa gibdangon ani. Kay kung mahol na siya diha sir. Posibleng di na kayo. Din ani bugat. Kay sa procedo. Doot gyud kadadlaw naglihok na diha. Matod di Cantawan Barangay Captain Cristina Ababa nga nabantayan ang pagpangliki sugod pa sa miaging tuig human sa gilagway niining pagpanglihok sa yuta. Usa sa gitanaw nga hinungdan niini mao ang gibuksan nga Metro Cebu Expressway nga gisugdan nitong 2018. Matod sa kapitan moabot sa 52 ka mga panimay ang apektado. 28 ka mga pabilihan ang nakahiklin na, samtang laing 20 ang matod pa hinay-hinay na usab ng hiklin. Samtang ang upat ang ilang gipangitaan og temporary shelter. Ganiha, gitagbo sa kapitan ng mga konsihal ug tanod aron sa himong pagpanglimpyo sa covered court nga gitan-aw nga gamitong temporary shelter. Pag permirong batch diha 28 household nabayaran na anang kuan kay da na may nakita ang mga liki nga naibabaw pa sa mga balay tungtong anang bungtod. Gibayran gyud na sa DPWH. Si Engineer Arthur Villamor, Pangulo sa City Environment and Natural Resources Office sa City of Naga, nitugan nga pila ka meeting ug action plan ang ilang nahimo uban sa DPWH ug sa kontraktor niini. Napasusi na usab ang maong dapit sa Mines and Geosciences Bureau. Sa experience nato diri sa kadag since katong landslide diri sa Naga, pila naman ka quote-unquote liki ang atong na-experience through with coordination with the MGB, with the help of the MGB. Wa man gilain gyud nga solusyon one kana ra man gyud i-cut down nimo sa events nimo siya. Gawas nga doon na pa'y dugang financial assistance ang DPWH o kontraktor niini. Mato ni Villamor nga ang city government sa Naga ang motunol usab og pinansyal nga hinabang ngadto sa mga anihiklin. Obani Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.